Talisay City Disaster Team ay kampiyon sa labing unang Inter-City Rescue Olympic nga gipahigayon sa miagi lang semana. Ang report ni Femari Dumabo. Gisalmutan ng Rescue Olympics sa nagkanlaing disaster team sa mga dakbayan sa lalawigan sa Subo. Dungan sa pagkahimong kampiyon sa Talisay City Disaster, ilang nadawat usab ang Gawad Kalasag Award nga usa ka rekisito aron matawag nga misubay sila sa national standard sa ilang rescue operation. Gawas nga nahimong kampiyon ang Talisay City Disaster, nakadawat usab og pipila ka award ang dakbayan subay sa pagtapos sa Disaster Resilience Month. This is not an award of our office only. This is an award of the Disaster Council, which is si Mayor ang ato ang chairman unya and the office nga ato ang mga personnel pod ang nagmaniobra sa ato ang mga documents. Aside from the trainings nga amo ang gipahigayon sa ato ang mga staff, no, ang ato ang day-to-day nga rescue diri sa Talisay, no, atong response. Samtang dugang mga marking ibutang sa Talisay City Disaster sa mga fault line nga nahimutang sa kabukiran sa dakbayan sa Talisay sunod semana. Tumong niini aron mapahibaw ang mga nanimuyo palibot sa fault line ug makapangandam ng daan. Subsubusabang ipaygayon nilang evacuation drill sa mga mulupyo libot sa mga fault line aron masayod sa angayan nilang buhaton kung adunay kusog nga pagtayog sa mga dapit nga adunay fault line. I-capacitate na to. Ato silang tagaan, i-empower na to sila nga sila na mismo silang kagalingon makaresponde na ni ana. Si si Tapol kay dinha man ni traverse ang two barangays. So, nagdili na sila sumpay, nagkuan na siya, nagbaiwas na siya ha. Sa miaging Biyernes, unang gibutangan og marking sang sitio Rambutan diin mitadlas ang fault line gikan sa mga bukirang barangay sa dakbayan sa Subo. Gawas sa Haklupan, lain usab nga fault line ang mitadlas diha sa barangay Tapol sa dakbayan sa Talisay. Uban ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.